Unsa man gyud kining kahulugan sa sala? Unsa man gyud ni siya? Ngano man gyud nga nahalayo ang tao gikan sa Dios o gikan sa iyang magbubuhat? Ug ngano man nga tungod niining sala, daghan kay mga problema ngatong naagyan. Is there a glimmer of hope for tomorrow? When will wails of sorrow finally cease? Amahan namo kanay sa katasan sa mga langit. Dios nga makagagahom, kami nagapasalamat nga ikaw naghatag kanamo og kinabuhi og higayon alang sa pagtuon sa imong balaang kasulatan. Karon ani ang among mga kapaglaom nagasubaybay kanamo online o bisan pa sa personal o sa radyo. Kami nagapasalamat Ginoo nga ikaw makig-uban kanamo. Gani ablihi ang among hunahuna og kasing-kasing ngamo masabtan ang imong mensahe karon. Og tabangi kami nga kini nga mensahe among makinabuhian o kini among ginalauman nga madawat sa pangalan ni Jesus. Amen. Balik kita sa teksto mga kapaglaom. Henesis kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 31. Kung atong tan-awon, atong gisgutan sa nilabay nga gabii nga ang Dios mao'y nagbuhat sa kalibutan o sa kalangitan. Gani, kung atong tan-awon ang atong gidiscuss katong nagligad nga gabii, atong makita nga maayo gyud ang paghimo sa Dios sa tanang mga butang. Wala gyoy unsa man nga imperfection, no? Gani, kung atong tan-awon didto na butang ang atong pangutana, asa man nagsugod ang sala. Kung maayo ang tanan nga gihimo sa Dios, asa man nagsugod ang sala. Gani, sa paghuman sa Dios sa iyang paglalang, iyang giingon kay nakit-an niya ang tanan, kini maayo. It was very good. Gani kung atong tan-awon mga paglaom, kung kuhaan na pud natog punto, kini siya nga mga bersikulo atong makit-an nga sa paglalang sa Dios sa kalibutan tanan perpekto. Okay? Tanan perpekto. O kung atong pangutanon natong kaugalingon, ngano man nga gibuhat sa Dios ang kalibutan, labi na gayod kita nga mga tao. Nganong gibuhat man niya? Kung atong tanawon ang punto mao, in the beginning there is love. Unsa daw? Sa sinugdanan adunay gugma. And it's not just because He created us with love, but also God Himself is love. Unsa daw? Sa sinugdanan, adunay gugma. Og dili lang tungod kay gibuhatan niya tungod sa iyang gugma, okay? Pero nahimo nga ang gugma naa sa sinugdanan tungod kay ang Dios mismo gugma. Asa man na, pastor, sa bersikulo. Kung atong tan-awon mga kapaglaom, balik ta sa bersikulo 1. Atong makita ang pulong nga nagaingon in the beginning sa sinugdanan ang Dios. Okay? Or ang Diyos naglalang. Ang pulong nga Diyos kung atong tan-awon sa Biblia, okay? Sa 1 Juan 4, okay? Versikulo 8, ang nag-iingon dito, ang Diyos gugma. Gani mga kapaglaom, sa paglalang sa Diyos, before pa nagsugod ang tanan, ang gugma naana. Ug grabe kanindot mga kapaglaom, nga kita wala tagibuhat sa Diyos kay aksidente lamang or bilang part sa iyang responsibilidad. Apan ang iyang pagbuhat sa tao may bunga sa iyang gugma. Ug nindot kay paminahon mga kapaglaom nga ang atong pag-eksistar diri sa kalibutan na himong posible tungod sa gugma sa Dios kay siya mismo gugma. Gani kung atong tan-awon o kung kita magpadayon sa pagtan-aw sa unahan, atong makita nga sa paglalang sa Dios sa tibuok nga mga binuhat, wala bisan usa nga iyang gibuhat nga wala gipinasikad sa gugma. Gani, kung atong tan-awon, naiuna nga senaryo nga atong pagadiskasan. Una, ang sala isip pagsupak sa kabubuton sa Dios. Katong nagligad nga gabii mga kapaglaom, atong giisgutan nga kung asa nagsugod ang sala ug atong nahibaw-an nga si Adan ug si Eva nakasala gyud. Karon atong tan-awon kung unsa maning sala ug ang una nga senaryo magatudlo kanato sa pagpasabot kung unsa man gyud ang sala. Gani kung moderitso kita sa kini nga senaryo bilang sa pagsabot sa sala nga mao'y pagsupak sa kabubuton sa Dios, atong makit-an
Kung baliko na itong pagtanaw ang Henesis Kapitulo 2, versikulo 16, ngadto sa 17, nagaingon. Og ang Dios nagmando kanila, nga sila makakaon sa tanang mga prutas o kahoy sa tanaman sa hardin. Apan, dili sila magakaon sa bunga sa kahoy nga natanom sa tunga sa hardin, nga mong kahoy sa paghibalo sa maayo og dawtan, o kung sila makakaon niini, sila mismo mamatay gayud. Gani, kung atong tan-awon mga kapaglaom, gi saysay nato kini sa nagligan nga gabi nga kini siya dili lamang usa ka mando nga gihatag para sa kaayuhan sa iyang mga nilalang. Apan ang Dios naghatag sa mando tungod kay kini isa sa pagpasabot nga siya nahigugma kanila. Gani kung atong tan-awon mga kapaglaom, ang mga sugo nga naa sa tong palibot, ang mga mando, ang mga balaod, kana siya wala nag-eksistar tungod lamang kay naay problema. Apan kana siya nag-eksistar tungod pod sa paghigugma sa katawhan nga naay concern sa matag usa kanato. Labaw na gayud ang Dios. Gani kung mangutana kita nganong naay may sugo ang Dios? Walay laing nga tubag mga kapaglaom. Isar gyud mo na kay tungod na higugma siya kanato. Gani kung atong padayunon sa kapitulo 3 bersikulo 6 ngadto sa 7, atong makit-an kagahapon atong nabasahan nga ang babae sa dihang iyang nakit-an taliwala nga gisugo sila sa dili pagkaon sa prutas nga naa sa kining bunga sa kining kahoy nga nasa tunga sa hardin. Pero sa dihang nakita niyang prutas, og sa nakita niyang, uy, kining maayo, og maanindot sa pananawon, og kining labihan gayud ka, anindot nga ma-acquire, no? Ma-desire sa ato, mga makakuha gud siya kining kaalam. Iyang gibuhat mga kapaglaom, no? Iyang gikuha ang maong prutas, og iyang gikaon, og dili lang kana, iya pong gihatag sa iyahang bana. Gani kung atong makit-an, ngang sala, ni iba sa gi-review nato sa nagligad nga gabi no napasa siyang bana. Pero kung atong tan-awon adunay isa ka punto nga atong makit-an dinhi sa kini nga bersikulo o mga bersikulo no nga makatudlo ka nato ug makatabang ka nato sa pagsabot sa sala. Unsa man kini nga punto? Mao ni ang punto mga kapaglaom. Sin is anything that is against God's will. Unsa daw? Ang sala mao ang mga butang, bisan unsa nga butang, nga supak sa kabubuton sa Dios. Gani kung atong tan-awon, kung i-define nato ang sala nga nabuhat ni Eva o ni Adan, dito nato makit-an mga kapaglaom, nga kining sala, mao ni ang sala nga kung sa diin ilang gisupak ang kabubuton sa ilang magbubuhat kanila. Unsa gani ang kabubuton sa ilang magbubuhat? Nga dili sila magakaon sa prutas nga naa sa tunga. Pwede bisan asa nga mga prutas or unsa man nga mga prutas nga naa sa hardin basta dili lang gyud ang sa tunga. Pero mga kapaglaom, ang problema, no? Atong makit-an nga ilang gisupak ang kabubuton sa Dios. Gani nakasala sila. So kung atong tan-awon mga kapaglaom, bisan unsa pa na atong pagabuhaton dinhi sa kalibutan, kung kana siya supak gyud sa kabubuton sa Dios, wala nay pagduwa-duwa kung dili kana siya sala. Whether it has good intentions or it is done with good intentions or in a right way, pero wala gyoy maayo, no? Nga pamaagi mga kapaglaom sa pagbuhat sa dili maayo nga butang. Gani bisan mo ingon pakita nga okay man na siya pastor kay amo man ang tabang sa uban or okay man na kay nanginahanglan man. Pero mga kapaglaom, dili gyud ta makalikay nga kana matawag nato nga sala. Gani, whether, balik ko nako mga kapaglaom, whether it has been done with good intentions or it has been done in a right way, okay? There is no correct way in making wrong things. Gani, bisan tinuod, nindot man yun ang intention ni Eva. Mukaon siya sa maong prutas, kay gusto niya nga maparehas siya sa Dios. Maayo ba kana? Kung ako lang personally, mga kapaglaom, makaingon ko, maayo siya. Pero, although maayo siya, atong makit-an nga nahimo siyang self-centered. But at the same time, naay mga butang pod nga atong makit-an
nga usay murag nindot, no? Maayo para sa atoa, pero dili mao kana ang kabubuton sa Dios. Gani bantay-bantay kita mga kapaglaom. Kay usahay makapili kita sa mga butang nga although maayon ni siya para sa atoa, pero dili na kabubuton sa Dios. Nan gani kana gihapon mahimong sala. Gani ang sunod nga senaryo nga atong pagatan-awon para atong masabtan ang sala mao. Ang sala isip gugma nga nasintro sa kaugalingon. So kung atong tan-awon mga kapaglaom, nakita nato og atong gibasa ang senaryo. Nagmando ang Dios nga dili magakaon si Adan ug si Eva sa maong prutas nga nasa tunga sa tanaman sa Eden. Apan kung atong makitaan ngano man nga ila kining gikaon. Okay? Ngano man nga ni padayon gihapon sila. Gani kung balikan nato ang mando, gibasa naman nato na ganina, bawal gayud sila mukaon ini. Apan kung basahon nato sa bersikulo 4, no? Unsa may giingon sa mananap. Diba? Kung inyong nahinumduman sa niaging gabi, atong gisgutan nga adunay mananap nga nagsulti og bakak. Okay? Og kini nga bakak nga pagpanulti nagaingon, you will not certainly die. Dili kamo mamatay gayud. Ingon sa serpente ngadto sa babae. Og iyang gisultihan ang babae kay ang Dios naibalo nga kung kamo magakaon niini, kamo masayod gayud kung unsa ang maayog ang dawtan og kamo maparihas sa Dios. Gani sa bersikulo 6 ug 7 atong makita dinhi nga mao na ni ang response. Okay? Mao na ni ang action nga nahimo sa babae. Una, kung atong makitaan ang highlight diri, iyang nakita ang mayo. Gisgutan nato na siya katong nagligad nga gabi, labi na gid kining pleasing, desirable, no? Atong nakitaan mga kapaglaom nga kung atong tan-awon, makuha nato ang usa ka punto nga pwede nato madungag para masabtan ang sala. Ang punto mao, sin begins when we love ourselves more than or above God and others. Unsa daw? Ang sala magasugod sa diha nga atong palanggaon ang atong kaugalingon, labaw, okay? Labaw sa Dios ug labaw sa uban. Asa man diha kana nga punto, pastor? Kung atong tan-awon, ang kabubuton sa Dios, iyang gihatag ang maong sugo dito sa kang Adan o kang iba, kay na palangga gid niya kining duha nga binuhat. Gani, sa pagpalangga pod ni Eva sa iyang kaugalingon, nga gusto niya masama sa Dios. Okay? Ang iyang pagpalangga nga unta para lang sa Dios. Okay? Nawala kato siya og kato siya nga pagpalangga nabutang sa iyang kaugalingon. Gani mga kapaglaom, mao'y hinungdan nga nabuhat kini niya nga sala. Tungod kay ang pagpalangga, wala na nasintro sa Dios. Ang pagpalangga, nasintro na sa kaugalingon. Kabalo mo mga kapaglaom, mo ni siya ang usa nga atong bantayan. Kay kung masubrahan kita sa pagpalangga sa atong kaugalingon, gani mao'y hinungdan nga usahay buhato nato ang mga butang bisan dili maayo para lamang sa kaayuhan sa atong kaugalingon. Magbantay-bantay kita mga kapaglaom, kay nga naman dili tanan nga atong gihuna-huna nga maayo sa atong kaugalingon, maayo sad sa mata sa Dios og maayo sad nga iyang kabubuton para kanato. Gani mo na siyang ang nag-ingon na usa ka kanta nga nagasulti, ingon pa diha, too much love will kill you. Mao pud nang naitabo kang Adan kag iba sa sobra nila kapag palangga sa ilang kaugalingon. Okay? Ang nahitabo mao nga sila nakatagamtam ni ining kamatayon. Although pwede pa nato na siya pagahisgutan sa sunod nga adlaw kung unsa na siya nga klase sa kamatayon. Gani mga kapaglaom, kung atong tan-awon, when we love ourselves more than God, it will become detrimental sa atong kinabuhi. Kung atong palanggaon ang atong kaugalingon nga labaw pa sa Dios, no, delikado na sa atong kinabuhi. Kaya nga naman, usahay atong makalimtan nga kita adunay magbubuhat. Og tungod niya na, sa dihang makalimtan na nato nga kita adunay magbubuhat, usahay kita maningkamot para ma-provide nato kung unsa atong panginahanglanon sa atong kinabuhi. Gani, kung atong tan-awon mga kapaglaom, usahay kita malabwan na nato ang role sa Ginoo. God is the provider. Gani, ato ng ilhon sa matag adlaw. Yes, tinuod nga giisgutan nato nagligad ni ingon man ang Biblia nga kinahanglan maning kamot ang tao para makakaon. Pero atong tan-awon mga kapaglaom, nga bisan sa atong pagpaningkamot,
ang Dios gihapon ang nag-provide sa ginhawa, ang Dios gihapon ang nag-provide sa kusog, ang Dios gihapon ang nag-provide sa kinabuhi aron kita makatrabaho. Gani bisan sa atong pagpaningkamot, ang source gihapon ni ana mao ang Dios. Gani dili nato pwede nga biyaan ang Dios sa tanan nga mga butang sa atong kinabuhi. Kung palangga nato atong kinabuhi, ato kini dapat itugyan sa kamot sa Dios. Dili itugyan sa atong mga kamot. Kay kung sa atong kamot nato ibutang ang atong kinabuhi mga kapaglaom, nan sigurado gyud ang kapakyasan. Pero kung ibutang gani nato ang atong kinabuhi sa kamot sa Dios, then kita adunay kasiguraduhan nga siya magaatiman niini, magabantay niini ug magaamuma niini. Gani kung atong padayunon ang atong diskusyon mga kapaglaom, kita makaadto na sa ikatulong nga senaryo. Unsa man kining ikatulong nga senaryo para masabtan nato ang sala? Kini mao ang sala sa huna-huna, mga pulong ug mga buhat. Kung atong adtuon balik og ablihan og pagabasahon ang Henesis 3 bersikulo 6 ngadto sa 7, kung atong makita diha mga kapaglaom, grabe kaay kaklaro. When the woman saw that the fruit of the tree was good. Okay? Sa dihang nakit-an niya nga maayo gayud ang kining bunga nga murag maayo siya kaunon, nindot sa mata, og nindot siya nga pag-aambiton, og murag na siya potensyal nga it will become a source og makagain sila kining kaalam. Gani iyang gikuha kini. Kung atong tan-awon, adunay pagkasunod-sunod ni ini nga action. Una-una, iyang nakit-an. Sa diyang iyang nakitan, iyang napansin kung unsa ang mga physical nga mga detalye sa mao nga prutas. Og tungod niya na nag-act na din siya. Unsay action ni Eva? Iyang gikuha og iyang gikaon. Iyang gihatag sa iyang bana og iyang bana pod ni kaon. Kung atong tan-awon og i-compare nato kini sa usa ka bersikulo sa Mateo, kapitulo 5, bersikulo 28. Unsay giingon di? Apan I tell you, this is Jesus Christ telling the disciples, but I tell you that anyone who looks at a woman lustfully has already committed adultery with his or with her in his heart. Unsa daw ang giingon mga kapaglaom? Apan, pagasultian ko kamo, bisan kinsa man nga magatan-aw sa usa ka babae nga adunay kining desire sa pagkighilawas, nan siya nakabuhat na gayod sa kining pagpanapaw. O kini nga pagpanapaw, iyang nabuhat kauban sa babae sa iyang kasing-kasing. Gani kung atong tan-awon, parehas kini sumosama sa naitabo sa kang iba. Una, iyang nakitaan, og sa diha nga iyang nakitaan, nakita niya nga maayo. Okay? Og desirable, murag nindot kayo nga kaunon. Gani, ang punto nga atong makuha sa bersikulo o sa kapitulo 3, bersikulo 6 ug 7, og in connection sa Mateo 5, versikulo 28, mao ni ang punto mga kapaglaom. Sin begins in the heart and mind, which results to bad words or wrong actions. Unsa daw? Ang sala nagasugod diha sa kasing-kasing ug sa huna-huna nga nagaresulta sa dili maayo nga mga pulong or pagpamulong ug dili maayo nga binuhatan. So kung atong tan-awon, ang sala ni Eva, wala nagsugod sa dihang gibuhat niya ang pagkuha or pagkaon sa mga prutas. Kundili, dito nagsugod sa iyang huna-huna, sa iyang kasing-kasing, sa diha nga iyang gi-desire ang mao nga prutas, sa diha nga iyang gipalangga ang mao nga prutas, nga iyang nakitaan nga maayo kini para sa iyang kaugalingon. Nandito pa lang, nakadesisyon na siya. Okay? Nakadesisyon na siya sa pagsupak sa Dios. Although wala pa niya gibuhat, pero sa una-una adun na siya decision. Gani kana siya mga kapaglaom, sala og diha pa lang nakasala na si iba. Gani kung atong tan-awon sa pagpadayon unsang napay isa ka punto nga atong pagahisgutan, mao kini. Sin is more than just series of wrong actions. Rather, it is the content of the heart and the mind. Unsa daw? Ang sala labaw pa or sobra pa niini sa kining mga nagsunod-sunod nga mga sayop nga mga binuhatan. Apan ang sala, okay? Kung atong tan-awon, mao ni siya kung unsay naa sa sulod sa kasing-kasing
ug sa hunahuna. Yes, pwede nga wala pa nimo gibuhat, wala pa nimo siya kining nasulti sa imong isig katawo. Apan sa imong huna-huna aduna na kay masayop or dautan nga desisyon kana siya mga kapaglaom sala na gayud. Gani, sometimes it is easier to see the sins of others, but be mindful because it might be the same sin that exists inside your heart and mind. Unsa daw? Usahay, sayon kaayo para nato makit-an ang sayop sa uban. Mao na nga atong ginabantayan ang kining lihok, no, ang action. Pagkita nga nasayop, oy, sayop, nakasala ka. No, dali kay nato ma-identify through actions. Pero usahay mga kapaglaom, kung ang action lang atong basihan mga kapaglaom, no, sa kining maong sala, daghan ang makasala, pero mas daghan pa gyud mga kapaglaom ang nakasala nga naa sa sulod. Gani ang atong nakit-an lamang usahay or atong na-recognize lamang sa sala mao ang mga sayop nga binuhatan, pero mga kapaglaom sulti antika, no, kitang tanan adunay mga sayop nga mga desisyon sa atong paguna-una og diha pa lang nakasala na kita. Gani dili maayo nga maghukom kita sa ubang tao nga mag-ingon nga uy nabuhat ni niya, uy iya nang nisulti, so gani nakasala siya. No, kung atong tan-awon dili nato nga pwede ingnon nga nakasala na siya, so angayan siya hukman. Kay kung atong tan-awon mga kapaglaom, kita mismo nakahuna-huna pod sa mga butang nga sayop. Og diha lamang sa atong paghuna-huna sa mga sayop, kana siya sala na og kita pod angayan nga silutan. Gani kung atong tan-awon mga kapaglaom, adunay duha ka klase nga sala, no? Ang sala nga private, ikaw lang nakabalo, og sala nga publicly nabuhat. Gani, ang atong tan-awon mga kapaglaom, aduna gyud dako nga impact ang sala sa kalibutan. Bisag asa kita mo tan-aw, bisag asa kita mo lakaw, kita adunay madunggan, kita adunay makit-an, ug kita adunay mahimo sa atong mga tagipusoon ug huna-huna nga mga sala. Gani, kung atong tan-awon naunsa man kaya sa pag-impact o unsay resulta sa sala, unsay epekto sa sala sa kalibutan. Gani, ang sunod nga senaryo nga atong pagatan-awon mga kapaglaom, ang sala ug ang kalibutan. Unsa man kini? Kung atong balikan ang Genesis 3:16 to 17, unsay giingon? To the woman he said, this is God, no? Mao ni kini ang Dios ang magbubuhat nagasulti sa kang iba. I will make your pains in childbearing very severe. With painful labor you will give birth to children. Your desire will be for your husband, and he will rule over you. Kung atong tan-awon, adunay resulta ang pagpakasala ni Adan og ni Eva. Mao nga sila nagkalisod gayud sa pagkinabuhi. Labi na si Eva, ang babae, nagkalisod siya sa pagpanganak, pagbuntis, no, o pagmagdos, og bisan sa iyang pagkinabuhi kay nga naman siya under sa pagdumala sa iyang husband. O kung adtuan nato ang bersikulo 17, atong makit-an nga mismo si Adan pod naapektuhan pod sa sala. Kung atong makit-an mga kapaglaom, aton ning giisgutan nagligad nga gabi, apan kung atong basahon sa pagbalik, no? To Adam he said, the same, ang Dios nagsulti sa kang Adan. Unsa may iyang giingon? Because you listened to your wife and ate the fruit from the tree which I commanded you, you must not eat from it. Cursed is the ground because of you. Through painful toil, you will eat food from it all the days of your life. Unsa daw mga kapaglaom? Tungod sa sala, okay, naapektuhan pod ang pagpanginabuhi ni Adan. Gani siya nagkalisod or ang tao nagkalisod sa pagkuha sa makaon, no? Nga kinanglan yun paningkamutan, kinanglan haguan, kinanglan nga patuluan og singot ug usahay patuluan pa yun og dugo para lang nga kita makaangkon o makaambit sa pagkaon o sa mga panginahanglanon nga gikinahanglan sa atong kinabuhi. Gani kung tan-aw nato sa bersikulo 18, atong nakit-an pod ang impact, no, sa sala, unsa epekto niya sa kalibutan. Og atong makit-an mga kapaglaom nga tungod sa sala, okay, nitubo ang mga tunok og ang kining pagtanom sa kining mga tanaman sa mga yuta kinanglan gid siya paningkamutan og kung atong tanawon ang kamatayon ni sulod. Gani
Kung moderitso kita sa bersikulo 20, unsay gingon diri? Og si Adan iyang gipanganlan ang iyang asawa nga mao si Eve. Tungod kay siya nahimo nga inahan sa tanang mga buhi. Okay? Kung atong tan-awon mga kapaglaom, naay senaryo nga atong makitaan. Una, gipanganlan ni Adan si Eva after nga siya nakasala. Og tungod niya na atong ma-recognize nga sa bersikulo, although later na gipanganlan ni Adan si Eva, atong makitaan nga tungod sa kang Eva, she is known nga siya'y nasayop, pero siya'y tinubdan sa tanang mga buhi, no? Siya'y nahimong inahan sa tanang katawhan. Gani, ang tanan niyang mga offspring, mga kaliwat, okay? Aduna na'y tinta sa sala. Okay? Dili sa sala nga iyang nahimo mismo, apan sa nature nga ang pagpakasala nahimo ng part nga kinabuhi sa tao. Gani, ang Roma nagaingon, Roma 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Kaya ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Kay isa raman ang atong ginikanan og ang atong ginikanan nga gigikanan, okay? Nakasala og sila tungod sa ilang pagpakasala kitapod na apektuhan. Gani unsa may makuha nato nga punto dinhi mang kapaglaom. Ang punto mao, sin affects and infects all humanity. No one is exempted. Wala gyoy exempted niini mga kapaglaom. Bisag mo ingon pata nga maayo nakaita tungod sa itong mga binuhatan, daghan tag tawo nga natabangan, daghan tag mga serbisyo nga gipang offer, daghan kitag bisag unsa na lang atong gipang buhat para sa atong isig ka tawo. Nandili ka na enough nga makaingon kita nga kita maayo na gyud. Kay ngano man ang atong ginikanan nga atong gigikanan nakasala og sila nahulog sa pagpakasala. Gani kita pod. Okay? Atong namana ang kana nga nature. Gani kung atong tan-awon ang sunod nga punto nagaingon, sin became a part of fallen humanity's identity. Gani, mauna na siya ang pagkaila ka nato. Ang mga tao nga nahulog, gikan sa pagpakasala, nga mao si Dan og si Iba, ug ang iyang mga kaliwat, na ilhan gayod nga kita makasasala. Gani, kung atong tanawon, ang ikatulong nga punto nga makuha nato dinhi sa mga bersikulo mga kapaglaom, nagaingon, because of sin, humanity was never the same as created according to God's image. Dili na gyud parehas sa una nga modelo nga kung asa man sa pagbuhat sa Dios. Nalahi gyud ang tawo mga kapaglaom. Tungod sa sala, humanity has changed. Ug dili na gyud siya parehas sa una. Gani, kung atong tan-awon mga kapaglaom, atong makit-an gayud nga ang sala dili gyud lalim ang iyang epekto sa atoa. Dili lamang sa kalibutan, apan sa atoa nga mga tao. Gani kung balikon nato mga kapaglaom, ang punto nga nagaingon, sin affects and infects all humanity, no one is exempted. Usahay ra ba moingon kita nga, uy, nagbuhat kog maayo. So mas labaw ko kaysa sa isa, no? Nga murag grabe ang paghimo sa dautan. Pero kung atong tan-awon baya mga kapaglaom, parehas ra gid tag nature. Kay isa raman ang atong ginikanan. Kung kuhaan natog ilustrasyon mga kapaglaom, sama ra sa kanang nagtanom ka og usa ka saging. Og kini nga saging naay kining daot nga kining parte sa lawas. Okay? Og kanang iyang daot nga naa sa sulod sa iyahang pagkatanom, no? Sa diha nga mamunga kana ug magpadayon sa paghatag og another nga mga binhi, mo expect gid kita mga kapaglaom nga ang sunod nga mga kaliwat ana aduna poy mga sakit. Nan gani sama ni ana nga ilustrasyon, ing ana pod ang nahitabo sa atoa nga mga katawhan. Ang una nato ang ginikanan, although nga gihimo sila nga maayo og perpekto sa Dios nga kining nindot kaid ang pagkabuhat. Apan tungod sa ilang pagkasayop, tungod sa ilang pagkapili, nga sa diin mas gipili nila ang paghigugma sa ilang kaugalingon og sila nakasala batok sa Dios, maoy hinungdan nga sila nahulog, okay, sa pagpakasala og
nahimo nga tungod silang pagpadayon niini nahimong makasala og kita pod nga nagasunod nga ilang mga bunga, okay, mga kaliwat kita pod nahimong makasala. Gani kung atong tan-awon mga kapaglaom, kung mopadayon kita sa usa ka kining punto, yes, ato nang na-recognize kita makasasala, masayop man gyud ta, pero amidst this reality that humanity's identity has been marred by sin, yet God's image was not totally destroyed. Unsa daw man kapaglaom? Yes, tinuod, makasasala ang tao. Masayop gyud, masipyat gyud, dili gyud malikayan. No, bisag unsa na to gamit og mga disciplinary nga mga steps, unsa pa man nga mga disciplinary skills, no, nga aron mabansay atong kaugalingon, dili gyud malikayan, masayop gyud ang tao. Apan bisan tinuod, no, nga adunay marka sa sala nga naa sa atong kaugalingon, pero ang imahe sa Dios wala gyud totally naguba. Mo nay nakanindot mga kapaglaom. Kay nga naman kung atong hinumduman sa paglalang sa ato sa Dios, iya kitang gibuhat sumala sa imahe, no, niya mismo. Imahe sa Dios. Yes, naapektuhan kita tungod sa sala. Pero ang imahe sa Dios wala gyud na wala. Although naapektuhan pud kini, pero wala gyud siya totally nga na-destroy. Unsa man akong buot pasabot niya na mga kapaglaom. Una, nga pamatod, kita makareflect gihapon sa atong pagpalangga. Although dili perpekto mga kapaglaom, pero kita makahatag gihapon sa atong pagpalangga, sa atong isig katao. Gani, tungod niya ng pagpalangga, naa gihapoy karakteristik mo nang ginatawag imahe sa Dios na ay pamatasan nga gikan sa iyaha nga ato gihapong ma-practice. Gani mga kapaglaom, kung atong hinumduman, unsa gani ang atong giisgutan ganina sa una nga bersikulo, in the beginning there is love. Sa sinugdanan adunay gugma. Dili tungod kay gibuhat sa Dios ang kalibutan tungod sa gugma, yes, pwede na siya, pero ang isa gyud ka punto mao mga kapaglaom nga ang Dios mismo gugma. Gani kay tungod siya gugma sa pagbuhat niya kanato, naagyapon ang paghigugma kanato bisan tinuod masayop kita. Unsa pa man, naagyapon kitay kining ginatawag nga intention sa pagbuhat og maayo. Kay nga naman naagyapon kitay konsensya. No, bisag grabe kadaotan ang tao na masipyat gyud. Pero aduna gyapoy mga panahon or most of the time gyud mga kapaglaom, kita gihapon maguna-una og makonsensya pod kung unsa ang maayong buhaton, kung masayop man kita makonsensya o mangayo og pasaylo. Gani kung atong tan-awon ang kinabuhi sa tao dinhi sa kalibutan mga kapaglaom. Although yes, nisulod ang sala ug ang sala niapektar sa tanang katawhan, apan murag kung atong hinay-hinayon, atong ablihan ug atong yung susihon, adunay tsansa o adunay gamay nga bintana sa paglaom. Humanity still exists amidst the presence of sin. Kung kagahapon, usahay matingala kita or kini mabalaka kita mga kapaglaom kay ang sala nisulod tinuod sa kalibutan. Apan adunay paglaom kay ang kalibutan nagpadayon sa pag-eksistar. Mao gihapon karon mga kapaglaom. Yes, nisulod ang sala og naapektuhan ang mga tao. Apan ang tao nagpadayon sa pag-eksistar ug kining kinabuhi nga atong ginatagamtam karon kana usa na katimailhan nga aduna gihapoy paglaom ug kana siya nga paglaom ato nang pagahisgutan sa umalabot nga atong mga topiko. Gani ako makaingon gihapon mga kapaglaom, there is a glimpse of hope. Aduna gihapoy bintana, gamayng bintana, gamayng pananaw sa paglaom. Yes, sin may mar humanity's nature, yet we still exist. And so, kung atong pangutan nagahapon, do we still have hope bisan tinuod na tagaan or nakasulod na ang sala sa kalibutan? Karon balik ko nako ang pangutan ng mga kapaglaom. Karon kay naapektuhan naman sa sala ang katawhan, napagyapon batay paglaom? Unsa may sunod niini? Unsa may naa sa umalabot? Unsa pa may atong pagapaabuton? Gani, sa sunod nato nga topiko, mga kapaglaom, ato kana siyang pagahisgutan. Ug ang atong topiko sa sunod nga gabi, naga titulo, The Cost of Sin.
unsa man gyud bili, no? Ug unsa man gyud bayad, naabgi ni siya bayad, unsa man gyud kalalom ang sala. Ato ni siyang sabton aron makuha nato ang tibuok nga imahe sa sala ug atong makita pod ang tibuok nga larawan sa kaluwasan. Gani mang kapaglaom, ako nagapasalamat nga ikaw ug ako gitagaan pagyapon sa Dios og kinabuhi. Bisan tinuod aduna nay sala sa atong kinabuhi, yet we still exist. And kana siya usa ng kabutang nga atong ipasalamat sa Dios. Gani kung ikaw magakomitar nga magpadayon sa pagsubaybay niini nga series, ako ikaw ang ginahangyo nga ampo kauban nako alang sa pagpangayo ug tabang sa Dios nga siya magaamuma, magagiya hangtod sa tapos niini nga series ug hangtod nga siya magabalik. Magampo kita. Amahan namo nga naa sa kitasaan sa mga langit, Dios nga makagahom, kami nagapasalamat sa higayon nga imong gihatag kanamo. Nga although ang sala niabot sa kalibutan ug ang sala niepekto sa mga katawhan, apan ang kinabuhi anaa gihapon. Yes, pwede nga kami patay tungod sa among mga kasalanan. Apan salamat nga aduna gihapon kami gamay nga paglaom tungod sa kinabuhi nga katiting nga imong gihatag kanamo. Gani kami nagapasalamat gihapon kay bisan tinuod ang tawo makasasala, kami gihapon makadawat og panalangin. Panalangin sa ulan, panalangin sa init, og panalangin sa gininhawa. Gani salamat o Dios nga ikaw nagpadayon sa paghatag o pag-provide sa among mga panginahanglanon sa matag adlaw. Gani tabangi kami nga kami magpadayon sa pagsalig diha kanimo, nga kami magpadayon sa pagsubmitar sa among kinabuhi, nga ikaw gayud ang Dios nga naglalang kanamo ug ang Dios nga nagapadayon sa pag-provide bisan tuod kami nakasala. Gani akong ginaampo ang among mga kapaglaom nga nagproblema tungod sa sala nga ilang gina-eksperyensya o sa sitwasyon nga epekto sa sala sa kinabuhi. Among ginaampo nga ikaw magpadayon sa paghatag o paglaom kanila. Tagais lag inspirasyon nga adunay Dios nga nagapadayon sa paghatag o giya kanila o solusyon sa mga problema. Gani o Dios, amo kining ginakomitar, amo pong ginasubmitar ang mga kapaglaom namo nga nagkomitar silang kagalingon sa pagpadayon sa pagsubaybay sa mga mensahe sa mga punto aron masabtan namo kung unsa gayud ang imahe sa dihang nahulog ang tao from fall ug among makitaan og unsay eksperyensya ngadto sa kaluwasan to redemption. Gani o Dios, amo kini ginapangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kapaglaom, ako gayud nagapasalamat og ako pod magaimbitar kaninyo og balik nga sa sunod gabi kita na pod makig-uban og ako nagapangabay nga ang Dios magapadayon sa pagpanalangin kanatong tanan. Maayong gabi.